Grabe na ganagon! Grabe na ganagon mga gaon! Grabe na paligyan ko to! Grabe mga gaon, basta magkuki! Alag! Ako na magkapos ka ah! Tiga na! Tiga! Ay, kung nag-aapit daw. Papa cool! Panay mo? Bibit ulo eh. Uy! Pandagatasan ang mga mananap! Magkataan ko kapunta mga gaon. Yay! Kaya gimingaw mamigbukawil! Aw manaw migbukawil oy! Mani di labot ako, kadiris ka maamula ko eh. Kami randua. Nakangtaway bot! O mga gaon, diyan na mo kay Manam Dami. Goodbye! Tomorrow morning! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. From Kingston town to Montego Bay, from white sand beaches in the north, we say sweet music. Give me sweet music. When life is hard and the road is tough, just give me some music and they give me some sweet, sweet love. Sweet, sweet love, yeah. Grabe na ganagon! Grabe na ganagon mga gaon! Grabe na paligyan ko to! Grabe na ganagon! Grabe! Grabe ko adi! Grabe mga gaon! Di man na mo kuha ako! Saan ba na? Pinagkabdao mo! Taro ba? Ibuhi ano? Wala, magtaro ba? Kuha niyo! Okay, mga gaon! Dawag! Allah! Yag! Grabe mga gaon, basta magkuki! Alag! Grabe mo na, klaro nga katsin ko! Grabe ay! Grabe mo kami gano'n! Grabe mga gaon! Di karoon pag-ibig katog-katog! Grabe na gana! Grabe mga Sabi gaon. ako na pero Ang among gawin nagbalik. ama mo binik! Ano ko mo binik? Tayo! Nasaan na mo ka driver? Dead ka? Kita mo ang nanaw ta. Nanawam siguro ka, kinakantsaga! Murag mahog yun. Asa rin ko na? Bayo bayo. Yabo! La! Sabi! Grabe oy! Kanan na mo sa kuha. Grabe ko Grabe mga gaon no? Mga gaon na ratong putahe! Wow! Kira bilang kawawa sila. Darata mo tayo mga dalam. Biya mga dalam. Ang daratong vitamins! Tili-tili. Manay mo gawin mga agaon! Sige, naglaga na pero karoon may kasugat nga. Grabe na ka na! Magkokisyon nami! Agay Grabe, naman. mapunta to katiroy! Mga gaon, dagat rato sa bonay, Kuko Martin, ang water ilunod! Kuhan ani asin-asin! Ang water, Dara! Para tuloy ka gikam dis dagat! Para magawa siya dagat yung sa kawan na magawa. Magsot na siya. Magsot pa. Pantetom! Pantetom, grabe! No! Ako na ba, kapos ka ah! Kaya magsungat na to! Tiga na. Tiga. Tiga na mata. Ay, kung nag-aapit daw! Papa cool! Papa. Uy. Mga gaon, takang na! Mga gaon, magmikos-mikos na sa itong sausawan! Simtren ang labas silunan! Ang labas nila! Sana Simtren ang vitamin silunan! Vitamin samak! Ang vitamin. Ang mga vitamin samak ako! Ang mga...
Ang vitamin sa mga gwapo. Ang vitamin sa mga gwapo! Diana! Balik ka. Ang mga vitamin sa... Pais kailangan balik ko pag dagat. Vitamin sa mga... Ang lagi. Ang vitamin sa mga gwapo! Diana! Lala! Kamao lagi ano? Sunod yung trend ng suka! Ilunod! Ang suka di maraat! Diana! Sunod yung trend ng pangpalasa! Ilunod! Kompleto Ricardos! Ato ay tornado mga gaon! Okay na ni mga gaon! Ato rin patilawan ka Jim Trend! Jim Trend patok! 24 oras! Wala kiling-kilingan! Wala putiktahan! Service ang totoo lamang na kayo! Ito na lang! Mga gaon! Murag okay na mga gaon! Sampi na! Wow! Mga gaon! Plaster na! Yes! Mga gaon! Mga gaon! Eating na! Bekang pula. Itong dami ah! Mga gaon. Alaoy. Sakya na yun. Siliw. Ang bula yun. May asa ko lang. Kawil. Ano bukol mga gan? Paks. Lami ako na mga gaon. Basta natin dagat. Panay yun, oh. Bibi tuloy. Grabe gini magkaroon niya eh. Grabe ka na, may tingog kayo eh. Tingog pa mo dito. Wait lang oh! May tingog! Ang dami na yung sumagkaon! Lah! Sabi oh. Uy! Tulok mo ko eh. Lah, yun, tulok. Paks. Pasak yan. Pasak yan! Lah! Tingog ka na! Tapi na mo dai. Kaya perminti ka na. Miagaw, puwang gyapon oy. Teng lamia. Ata lamia. Tung lawa yun. Mga gaon! Ledik na! Wow! Sabi mo sa pag-usok kaldero, o 2 kaldero. Kuha na to, puwang gyapon oy.